Nainig ka tanugan. Patak. Huwag na katanin sa batang. Good morning guys. Welcome ulit sa aming munting channel. Muno nakakamugang. Yan, bago na naman yung kasama namin. Boy Oban, Boy Pisot. Si Boy Ugan. Wow naman! Wow! Wow! Ang pinakapogi sa barangay namin. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Kaway ka ba tao Ugan? Hi! Yeah. Hello! Maninigsa ulit kami guys. May nagtip sa amin na may mga dalag tsaka ano dito, mga pagong. Try namin. Dito sa tabing ilog. Ilog yan guys, yan o. Tumawid kami sa ilog. Alam. Hanggang bayag yung tubig guys. Hoy! Nabulangan nyo! Malalim. Sana makadali kami guys. Stay tuned lang guys sa mga pala napapadaan sa aming channel na hindi pa nakapag-subscribe. Subscribe mo na yan na guys! para lagi kang updated sa mga video namin i-upload. Sige guys, stay tuned lang. Tinanggal ko nga pala yung red dot guys. Kasi nung nakarang nag-tiksa kami, hindi ako makakatama. Lagi akong nahuhuli sa sa pagsipat. Kaya tinanggal ko na yung red dot guys. Try natin ulit, walang red dot. Bahala ka sa buhay mo! Yan, sige guys, stay tuned lang guys. Lapya. Yun, 1-0 guys, tilapia. Dalag, no? Dalag? Nako. Yung dantukot eh. Nay? Palaklaan. Hindi. Nagbulabog lang ah. Kulo mo sa kawayan. Tugo mo ata. Mga lawa guys. This woman. Hala.
Angat. Oh. Ito. Duda lagay ito ah. Tingin mo ka? Pinay. Kulkulan. Hindi mo may shoot tayo. 2 hours later. Ano naalala mo? Ano naalala? Talaw. Talaw. Tagatalo kayo mo ba? Tuno mo lugan ta sidain tayo. Kalau matan eh. Yan, lumipat kami ng guys, spot. Wala na doon, wala na magata doon sa pinuntan namin. Dito kami sa ilog. Magpapagong na lang kami guys. Yung nahuli namin kanina, niluto na namin, inulam namin. Kaya magpapagong na lang kami. Okay, stay tuned guys. Good. Ganda mo tapos. Mo. Oh. Bueno, ano guys. Ganda mo na, tulo na. Hindi, ada. Paano ka? Ayun eh, nakatapaw. Ay naala. Op. Dua tama na. Mataan na siya sa? Mata. Matang talaga na. Kung gaya mo. May nagbas eh. Nervita. Alah. Tapi yang ada kali. Nih, sebek. Enggak salah. Dito na yung magna. Takal. Takal. Dito na eh. Eh, nagkatan ka. Patak. Magnakatan sa batam. Tato, pakas ka. Tuh, nggak tahu ini. Ta. Tindag pa ya bahalak. Kita bon? Alah. Alah. Dagat tayo na. Gawan. Wah, kini bukan dia magkut-kutain. Jai.
Iya, iya pa wala na. Puro ano pa yun. Takto naglabagan nagpigsaguid na kita agar. Dapat niyo. Oh, laka. Dapat. Tamat sa ginang kag. Daw, nakita nga tilapia na. Naunag na lang. Laki guys. Nasitig mo ah. Laki oh. Tapos naman dyan mo na. Yan, gano'n kalaki yan. Mamaw guys. The next day. Ayan guys. Uwian na naman. Ito yung nadagdag sa huli namin kaninang umaga. Yan. Isang malaking tilapia. Laki niyan. Mga 7 fingers. Tsaka mangilong dalag. Yan. Tsaka meron ditong ano. Pagong na isa. Yan guys. May pagong na isa. Tsaka isang maliit na tilapia. Yan. Huli namin. Yan, sige guys, salamat ulit sa panonood guys ng aming video. Hanggang dito na lang yung video natin. Nandun na yung mga kasama namin, nauna na sila. Ayun o, mga excited na umuwi. Yan, sige guys, salamat ulit sa panonood guys.